Kapit na. Ha? Pugni ba? Pugni! Ha? Pugni! Ha? Pugni! Oy, pugni! Kapit na, kapit na. Kapitan po! Kapit na. Ha? Pugni! Ha? Ay. Pugni! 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 Nikawas na. Ay. Nikawas na. Kay, sumuka mo, oy! Ano ko ikuha rin? Gusto ko sa mga order. Pagka ako, Bi. Buka, oy! Pagka ako. Tuwas ko yung dre. Sa panay, gilan sa sumukutok. Pwede mo dyan timing mo, anak ko trabaho, Dre. Na may lang oras. Ay, ata. Ano? Buka! Mulmul na kayo. Say, bulman! Kasi kadiyot lang, Bi. Anak! Oh, Kadiyot? Buka? Pagka. Ang manong kadiyot man, nga. Puslan na nga ito na masugan. Kadiyot eh, dugay yung ito ka. Gamay na ng kadiyot. Sige ka na. Gusto ko na dugay. Buwang ka na. Kami pa yan ang kadiyot taon. Tapos mo pilit na. Iwa pa ito siya yung dugay. Hindi, bantay ha. Di ayun ang kadiyot eh, kay buwang kay na. Dugay. Dugay, dyan alangan. Kapit na. Ha? Pugni ba? Pugni! Ha? Pugni! Ha? Pugni! Ay, pugni! Kapit na, kapit na. Kapitan po! Kapit na. Ha? Pugni! Ay. Pugni! Pugni! Nikawas na. Ay. Nikawas na. Klaro eh. Klaro eh. Klaro? Ha? 10 seconds ha? Sus, bilamin mi. Patuga-tuga ng kagpanghanggat. Yan yung day kasugakod. Kubi ablan mo, bil klaro mo eh. Kay ayo, kay lami. 10 seconds ha? Wala mo panghambog. Ayo eh. Wala ko eh. Minutas pa mati eh. Kondisyon na bulawas na. Mahalag ka diyot basta sudlot. Sorry na po. Ay, sorry. Layo na ko. Si sorry ay, layo ko. Ipadulo ko. Oo, managay. Mo di ko pahambog. 10 seconds. Samtang din. Tuy ayo. Pagka, ikaw na hanggang ka dito. Sus, malugos. 10 seconds. Tuy ayo eh. Iligon pa mangihi ko ato. Lagi sa kayo. Tuy ayo eh. Nawang lang ka. Manaan ka. Managdagali ka. Dapat di masuliton na sugat ko kag maayo. Iwan ko kung madugay. Manang itong kadiyot eh. Tapos po. Sino ba? Tapos mo. Ikaw lang ka. Tapos mo na. Sunod to! Kana ko na ikaduha ka raw. Dugay mo ginama. Gawas. Na! Sulit. Dali, nalugos ka sa kalang. Ikaw duha pa mo ka. Ako lagi pa rin kamutan. Magkukuha lagi ko. Nilang. Taas na lang. Mga pigana. Wala ilamig. Sama man, sunod man, di naman siya mapas. Di gawas mo dyan. Imo pong absong. Eh. Di tag-control live yung nauna o kung kuhan, nauna sa ubus. Di mo pariha. Dapat manghanggat ka. Ima, ko ang siming ko galing mo nga kaya ni mo. Ikaw na may nalipay. Sulit, pag ka rin nalipay. Tapos mo dapat patugay, kaduha, dugay na kayo na mo gawas. Pag-uwi ko, kilikot pa ko. Tinadyo din kakilingon ako. Ay, ipangunto sa ulo. Pakakuha pa mga kao. Pila ka minuto, mga abot mo. Kasi mag-abot pa 1 hour. 50 seconds, 50 minutes. Karon, pila lang. 10 seconds? Ay, sorry. Kaya tapos mo. Ayaw na, wala ay gana, wala ay laki. Magganay mo pala eh. Kauwaw lang ka eh. Hanggat, hindi ka sugakot. Pabutol na lang ako. Hanggat, Pabutol na lang ako. Pero sa kampuhin.